Binati og minahal kong matalomnon. Okay. Karon diay birthday sa atoang Vice Mayor diri sa lungsod sa Matalom. Mao nga ang atong Vice Mayor si Rek G. Pahulyo. Ako manghinaot nga magmalipayon ang imong pag-celebrate sa imong birthday, Vice, unya nadungan po sa ato ang Alay Lakad celebration diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ako manghinaot nga hatagan pa kag maayong lawas, hatagan pa kag maayong daghan nga tuig para makaserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Balikon ko, happy happy birthday sa atong Vice Mayor diri sa lungsod sa Matalom. More birthday to come and God bless sa atong Vice Mayor Rek G. Pahulyo. Once again, happy happy birthday o God bless kanimo, Vice.